Si Kristo lahi gyud nga pagka leader kay ang iyang gi orient o gi kuan ba, gi mindset sa iyang mga followers, dili ang assurance for security, kay kasagaran man gud mga leaders moingon dayon, "Kung ako'y inyong pilion nga leader, akong hatagag kaayuhan ang mga tao, dili na unya mo magantos, kining inyo mga problema masulbad ning tanan." Di ba, no? Bisag kanang mga kuan, kanang mga mo offer og mga business establishments o unsa pa diha, sige ginagpasalig nga munindot gyud atong kinabuhi. Pero si Kristo, tanawa ra gud, mao pay pagsugod sa iyang 12 ka apostoles, ang iya dayong instruction, "Dakpon kamo, taralon kamo, latuson kamo, isalikway mo sa inyong isigkatawo, dumtan mo mismo sa inyong mga anak ug inyong mga igsuon, patyon pa gyud mo nila." Ganahan mo mosunod og taong ingon ani ang isulti? Ha? Gilingi mong tupad na ganahan ka mosunod ni Jesus. Kakita mo leader ba? Pananglitan, eleksyon sa barangay. Kanya moingon, "Kung ako inyong pilion, lutuso na mo, pamatyo na mo." Mupili mo, ana? Mubutar mo? Wa sa ninyo iayo eh. Sa ato pa, di gid mo mosunod ni Kristo, no? Ay ko yung tutuki. Mao man ang instruction og nahitabo gyud. Ang una gyung nakatagamtam niining maong katumanan, wa dangatig 5 ka tuig gikan sa pagsulti ni Hesus. Aw magi dangatig 1 ka tuig gikan sa pagsulti ni Hesus. Tingali kay aw di nakabot tingali ning mga 5, mga 4 ka tuig di ay kay mao pa man ipagsugod sa ministry ni Hesus. Gikan sa pagkamatay ni Hesus, wa kaabot og mga 1 ka tuig, natuman dayon ang nahitabo ni Esteban. Or gikas pagkapili ni Esteban isip deacon, kay patay naman to si Hesus pagkuan sa mga apostoles, pagpili og mga deacon, wa kaabot og 1 ka tuig tingali, gipatay dayon si Esteban. Natuman dayon ang pulo nga nag-ingon, "Lutuson mo, taralon mo ngadto sa atubangan sa mga punuan og patyon mo nila." Pero unsa may gisulti ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an? "Paglipay mo, ayaw mo kabalaka. Bisan sa inyong isulti, ay mo kabalaka. Ngano man, kay ang espiritu nako, ang espiritu sa Dios, maoy muhatag ninyo og unsay inyong isulti." Pero wa mo ingon si Hesus nga ang espiritu sa Ginoo mo'y muhatag ninyo og proteksyon aron dili mo mapatay, nga may na ka imong musulti niya mausab ang kasing-kasing sa imong kaaway. Wa mo ana si Hesus. Ang iya lang, kamao kang musulti nga dili makalalis nimo ang imong mga kaaway. Og tinuod yun si Esteban, bisan og deacon siya, dili man to siya apostol, assistant raman siya sa mga apostoles, pero may kay siyang mutabi nga wa gyud kalupig niya ang mga leaders, usa na lang gyud ilang solusyon, patyon tani. Kana ra gyud. Kamong mga asawa, musugot mo, may kay imong musulti ngadto sa inyong bana, pero patyon mo sa inyong bana. Okay ra. Kana bang may kay ka musulti, may kay ka moingon niya, "I love you, nothing gonna change my love for you." Ana ba? "This cannot change my love for you." Nya patyon mo, okay ra mo? Mga amang man eh. Ah, sige, mga bana na lang. O, kana, may kay mong musulti, may kay mong mo explain sa inyong asawa, o niya, patyon ra mo sa inyong asawa. Sugot mo, ay tabi-tabi diya, bisag unsa pa na imong gisulti, patyon gyapon tika. Musugot mo, mga bana. Na, nalagi ni sugot, no? Congrats kani mga bana, usahay mo ginibuota, no? Mga asawa, mga buangon, gini kasagaran. Nya unayon ra ba kuno ang mga ginikanan sa mga anak? Kamo mga ginikanan, musugot mo patyon mo sa inyong mga anak, may kayo mo mutabi nila, may kayo mong mualima nila. Nya patyon ra gyapos mga anak, sugot mo dili? Wa gyapon ay. Og unsa may mahitabo kung ato ni siyang sundon nga wa gyuy reklamo? Unsa may mahitabo? Matod pa ni Hesus, makasangyaw kamo sa maayong balita, sa ebanghelyo. Makasangyaw. So, the best moment to preach the gospel is when we are persecuted. Kana bitang kuan, kanang sakyanan, kanus amang kamudaig nga lig-on kay imong sakyanan, kun imo na siyang paagion og lisod kaayong lugar nya kargahan pagyug daghan, inig abot ngadto sa unahan, makapakpak gyud ka, ah, kusgana ni sakyanan. Pero sige lang, dagandagan anang tanos kaayong daan nya, patag kayo, wa nay siguro eh. Di na kusgan. Mao bitan ang uso kay na mga trail-trail, kana mga daan ng mga motor, naman tay daghang mga pari nga naghimo ana, mangatkat anang bukid, way mga daan, subayon gyud na. Igabot nila ngadto sa tumoy, magpa-picture dayon nga tuas kalibunan ang ilang mga motor, gipang parking sa kalibunan, kadiin ka ni agi ya kami na gud na ano kanang naagi kalisdanan ba. Uso man na hiking hiking, mangatkat anang mga bukid, mga kanlaon, Mount Apo, igabot ito sa babaw, pa-picture dayon, agi ko na, pertilisura. Nasa tay pari nga the only priest siguro na in the Philippines nga nakasaka gyud dito sa Mount Everest. I-search niya na ninyo kinsa nang paria. Kaabot siya dito, kat-kat siya. Di sa mo mutuo, mura mogluya kay naong. Mao na nga sa ato sang pagtuo kay mura man tanig ni sakag bukid, the Mount of Perfection. Kay kanang bukid sama sa Sion, gitawag mo nagbukid kadto sang pag-adto ni Kristo sa Mount Tabor, nga didto niya gipakita ang iyang glorious face, perfection. Makabot ra sa nato kung kita sulayon, testingan. Di ba kana mga quality control anang mga panalitan mga relo, ingon, oh, kaninani diverse, dili ni siya ma kuan, dili ni siya masudlag tubig, isod gyud nag-pressurize nga kanang tubig nga mo equivalent og mga 150 meters ang iyang pressure niya, tan-awon og di ba gyud masudlan. Nya di gani masudlan, oh, pasar na ning quality ano. Gilingi ako na imong tupad, ing na di jud ka masudlag yawa eh, kano ano ba, mailhan gina kaning na nagsimba dinhi, mailhan ni og di ba gyud ni masudlag yawa inig humas misa. Iabot nimo sa inyo, wa pa momatay imong mga anak, no, nya ikapay mangluto, ang imong bana gahagok ana, ikapay manglimpyo, sila'y naghugaw-hugaw, ikay manglimpyo, ningon din ka nya nang pagsulay, di gyud ni nako pasudlag yawa ang akong kasing-kasing. Amo na magsige ra jud kag sulti sa mga pulong sa Ginoo nya mura na gani kag naglagot, ing naayay mura na manigyawa ang nisod imo, dayong ingnon ang Espiritu Santo, unsa mga pulunga ang akong gamiton para ani mga animal kung kuyog sa balay ana. Bitaw ana gyud na murag may naman kay ning kasab-an, tagai in taon ko sa mga pulong kay gikuan naman ko, gi-confront ana ba. Ako minus kay ko anang abilidara, singhag dayon, suko dayon. So mo promise na ko karon nga mangutana usa ko sa Holy Spirit, no, di naman ni maong pagkabasa, Lord, unsa may akong pulong nga isulti ani, ano? Wa naman ni period, pulos aw pulos na man ni period, wa naman ni kama, mga inana ba, aron di na makuyawan ang mga lektor dong ana. May naman kay ning kasab-an ning sakristana, unsa may mga pulong akong gamiton, Lord, ana, para gud anang. Wa na man ginihalin among slot. "Lord, unsa kang pulong nga akong gamiton para mahalin ni?" Ako man ang musulti man ko ana, pero dili panahon sa kanang naay mo kontra nako, suko dayon ko. Pero na siya usahay naay mo kontra nako, may nagyog ka empatyon, moingon sa ko, "Unsa kang pulunga, Lord? Magatubang ra ba miron? Unsa ka mga pulunga ang akong gamiton?" Na siya usahay makaingon ang naminaw ba, "Biliban ako nimo, Father. Relax raman kay ka. Ako pa ato, Father, patay gitu." Ana nako, gitagaan sa kos Ginoo ko ana. Naay panahon na nya nindot kayog epekto, ngano man kalinaw. Si Esteban ay sa dihang gipatay na siya, wa gid siya masuko. Gitagaan siya mga pulong. Unsa may pulong nga iyang gisulti? "Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu." Wa siya mingon, "Pamatyan ni mga animal. Lord, ang imong gahom gamita, patyan ni sila." "Sa imong mga kamot, Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu." Kanindot ana paminahon. Giko no. Lingi ako no imong tupad ina. "Akong itugyan ang imong espiritu ngadto Ginoo." Giko no. Ingna ko no. Nya moingon din na siya. "Ika pa untay mauna." Ay, importante kay na oy nga ang Ginoo atong tugyanan. Ang ato bitang DSAP gahapon man to nako gi-end, 13 man to ka slots. Oh, naay nahalin gahapon, ay ni pledge og upat, 9 na lang. Nako, wa gid ay mahurot og kahali no. Nya mo nang moingon na lang sa ko karon, "Ginoo, itugyan ako ning 9 ka slots nga wa matiwas og kahalin sa imong mga kamot." Di ba? Basin pa na makahuna-huna, "Uy, hotdon ko nagpalit, Pader." Ana no. Pero ug wa sad, awa na, way problema kay gitugyan na mas kamot sa Ginoo. Kana bang inigtugyan man gud nato, moingon dayon ta, "Ika na'y magbuot. Di na ko mo'y magbuot." Nya ma-relax dayon ta. Mawa dayon atong stress. Pero mamugos kita sa Ginoo, "Ginoo, hutda ning kahalin ning nine slots, remaining naman lang ni." Mas stress ta. Inig sunod adlaw, walang yapoy mo palit ta. "Unsa man ka, Lord, wa man ka maminaw?" Wa na stress na ta na. Pero kung na imong anak, perti nimong atiman, nya buangon lang gyapon. Unsa may imong isulti? "Ginoo, sa imong mga kamot, akong itugyan kining akong anak." Nahibaw na ka nga ang Ginoo mao nay nag-take care niya. Wa man gid mausab. Imbis palahubog, di suyop naman hinuon. Mingon ka, "Matuman ang imong kagpagbuot." Di ba? Nya mas stress pa ka ana. Dili na. Kay kahibaw naman ka, nituo naman ka nga ang Ginoo na mao'y nag-take charge. Ang ato sang sitiyo, ako man sa ning gitugyan sa Ginoo, oh, niabot na sa datong halin og 65,751 sa ato pa lang ning nakwenta sa actual diha nga gipang-remit. So ni sobra na tag 1,751 ka slots sa sitiyo. Oh, di ba? Pakpakan na to ang namalit ni ini. Nya ang ato sang dis ang SBF dag na nasa tayhalin 5,113. Ako mo sa ning giingon nga may unta, Lord, og mamalit bisag kada pamilya mo palit lag tag 5 ang tana tag usa ka slot kada semana, 500 ra man ni per slot, mahurot gyud dayon ni. Pero dili na ko mo'y magbuot. Ingnon ra gyud nako, "Lord, itugyan ko ni sa imong kamot ug mahuman ba gining kumbintuha." Wa na stress. Na ingon ako, "Pader, unsa kag balhino na ka?" Nako, ay sos. Dugay na na nakong gitugyan sa kamot sa Ginoo ug balhinon ko, ang Ginoo na magbuot unsay sunod mahitabo aning atong mga proyekto, di ba? Dili lang ta kaayo magpalabi og ka attach, labi na gyud di ta magpalagbig kabalaka. Bisan pa sa atong kamatayon, itugyan sa Ginoo. Ang atong mga pangandoy, itugyan sa Ginoo. Ug mao na ang ebanghelyo. God is our Savior. We are not saviors. Nga maoy muluwas aning atong kahimtang, ang Ginoo gyud. Muna magkat-on gitag tugyan ngadto sa Ginoo kay kahibaw ta nga kana ra gyud maoy bugtong paagi aron masulbad ang tanang problema sa kalibutan. Ug ang kamatayon dili na kuyaw, dili na hadlok, kung dili usa na kaagianan haron ma-final, ma-fulfill, mahingpit ang atong union with God. Mao na excited kaayo si San Esteban nga mamatay kay nakita naman niya ang langit nga naabli, nagbarog ang Anak sa Dios, si Jesus, tupad sa Dios Amahan. Puwerte na niyang excited nga musaka kay nakita niyang langit. Kanindot ana. Kablitan ng natuog nimong tupad. Ingna kita na kag langit. Ana. Ya, wa gani siya kita kay nakatuog siya, ingna mangadto niya ta langit. No, di ta magdamgog langit, mangadto gitag langit, ha? Sige, manindog na ta, mga kandidato, kandidatas langit.